Kinudlog, ikan sa mga buhat sa mga apostolos. Nining panahonan, si Hari Herodes isugod paglutos sa bigla ang mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinagi sa espada si Santiago na igsoon ni Juan. Sa pagkasayod niya na nakapahinuot ini sa mga Hudyo, iya usab nga ipadakop si Pedro. Human siya dapa, gipriso si Pedro ug kabantayan upat ka pundok sa mga gwardiya nga tagupat kasundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniyang inikaliwas sa paningin. Busa, gipriso si Pedro dito sa karsil. Apan ang mga sakop sa simbahan nag-ampo nga may nito ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga kaliwatan ng duha ka gwardiya. Sigapos siya ang duha ka kanina, lagot pa may mga gwardiya nga nagbantay sa gangaan sa prisuhan. Ug sa kalit nito nga ito ang usa ka anghel sa Ginoo, ug may kahayag nga bidan-ag sa karsil. Unya ang apagan ni Pedro giyog-yog sa anghel. Gipukaw siya ug giingnan. Bangon dayon, ug iha-iha nangatangtang ang kanina sa iyang kamot. Unya ang anghel mingon kaniya. Pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel mingon. Pagkuko o nunod ka nako. Minunod si Pedro kaniya pagula sa karsil. Apan wala siya masayod o tinuod pagayon ang iguan sa anghel. Kay abi niyang nakakita siya ng pananaw. Niagi sila sa unang mga gwardiya ug unya sa ikaduha. Ug nahiabot sila sa gangaang uhaw nga padulong sa syudad. Ang gangaan na abli sa iyang kaugalingon ug nanggula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalig nga bibiya ang Pedro. Unya nakaampo si Pedro sa tingod nga nahitabo kaniya ug mingon siya. Karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa kahong ni Herodes ug sa tanang kang kabuot hatod sa mga Hudyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila madulong kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila madulong kaniya. Dayon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maalihakan ngay sa akong baba. Panmayaang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapausanon makadunggan ako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mga tulungan niya. Himaya ang Ginoo uban kanako. Mag-ambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo ug itubag ako niya.
ug iluwas ako sa tanan kong ikahandugan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mga lukon kaniya. Paglaong kamo kaniya aron mo sa nagkamu sa kasagya. Ug ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangkit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug iluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mga lukon kanila. Ang anghel sa Ginoo nagalipod kanila nga mga lukon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa unsa kamaayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga dagagan mo kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila ng mga lukon kanila. Kamatlo, gikan sa ikalawang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kana, miabot nga ang takna nga iula ang akong tubo. Panahon na nga lubiya ako, niini kinabuhian. Imo ko putol sa akong mabot ang pagkikigumba o matapos ko kayo kini. Gampingan ko ang akong pagtuo. O karon, kitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong, nga niya tuon niyang adlawa, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong na maghuhukom, o dili kanako lamang, o dili sa tanan kayon, nga nagpaabot sa iyang pagpadala. Apan ang Ginoo, iunong kanako, o ihatag ka na kong puso, aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. O giluwas ako gikan sa baba sa Ginoo. O luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan. O dad-on ngadto sa iyang lamignog gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. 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 Lamda ka, O Ginoo, sa gilakdan ko. Ang pulong mo
Maanaw sa panimo. Inudlugikan sa Santos na Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayan ikaw, O Ginoo. Unya miabot si Jesus sa yuta doon sa lungsod sa Cesarea Philippo. Ug dito nangutana siya sa iya mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mituman, may nagingon nga siya mao si Juan na magbubunya. Ang uban nagingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, ulahan ka gayon kay kini mao kamatuoran, wala maabot kanimo gikan sa bisan isang tao, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Usa sultihan ko ikaw si Pedro, o ibabaw dili bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daikon ikaw, O Kristo. Mayong hapon, mga igsoon,